Magandang hapon guys. Sinanay Basini sa akong channel. Mag-unboxing taron sa gikan sa nga brand Shopee. sa Shopee. Ya ring light ko nun Wa mo ko kay bawo din ang sa uni, abre sa di. Tanaw ning ilang product ug maadyo ba. Monay ring light. Monay ring light. Unsa ka to isa? Stand niya. Kato? Ring light ya po. Aduhan na. Ndo ka po. Unsa ang stand? Yeah. I-testing na ni. Stand ko nun Duha pud ka po? Ndo ka po. Kilbahan. Pinapikay lagi siya. Duha ka po worth of 400. Ha? Oh, 450. 450. Ayos na, di ba? Saan naipit? Duha na may mo gamit. Naipit. Tagkuhan. Yes. Ang ipit na sisira. Ano naipit? Taas kay isa. Mabular isa. Naipit ko dyan. Saan galing? Naipit diya. Isa, duha. Saan mo na? Mahilot kami. Apoy direct mo buwan pod. Ang ring light asa yung butang. May maado na nang taas siguro na kay butang rastuan. Pareha raw na silang support. Ikaw agmandar ba pag charger? Charger pa din na. Kaya, head. 110 rin na. Di, mo gusto ko sana. Hello, masiga. Masiga guys, oh. Asa man ikabit ang cellphone? Asa ikabit ang cellphone? Teres, babo. Padim na siya, ano man? Pahinay. Yeah, pakosog. Ikaw cellphone, asa ni butang? Teres. Steady ka nung na cellphone.
Ha? Oh, dyan nga may stand. Kana resultan og ko. Ano? Taguin. Kuno. Kana ra mo dan sa i-testing sa pagbutang. Kaya mang videohan. Nga na day nga. Dili pahigda. Di. Pwede po yung ingan na. Pero Ah. ingan naman dyan na mag-video ka. Di nga na. Okay? Ay gamay ra man. Ito. Di po yung pala dyan. Enza. Pag ikaw naghigda na pwede ra dag na mo siguro ipilitan na nga maghigda ra o mag tan-aw ra kas ka. Insa? Dana. Aman. Mura ni, suga ra ni. Dyan. Ah, suga na. Za ag suga ni za Ha? mo kuan diha ag suga Oh, dari yan. Agad. Landag. mulamdag. Bisag ngit-ngit. Na. Diyan na na pa. Ano man na? Pakapin. Pangkawas. Nauna na guys, manayang butanganan ng cellphone og manahi ko. Thanks for watching and don't forget to subscribe my channel. Nanay Basing channel. Thank you.